si Ma'am James Lee. Usa ka magtutudlo sa kindergarten sa Basa Elementary School. Ganahan ba ka mo makadungog og bagong istorya? Pati na ako'y bagong istorya. Naguluhan o Diri sa Amo. Gisulat ni Eileen Amor, gidibuho ni Jubel Serna. Pero, sa dili pa ako magsugod, aduna ako'y mga pangutana. Una, unsa ang ngalan sa inyong nga lugar? Ikaduha, daghan ba ang panimalay sa inyong nga barangay? Mga bata, ang lugar nga daghan ang panimalay kay gitawag og komunidad. Ikatulo, gidala ba kamo sa inyong mama sa lain-lain nga lugar? Gidala ang pasabot, gilibot o gisuroy. Sige, ato nang sugdan ang storya. May usa ka bata nga lalaki na ang pangalan Omar. Iya kitang gidala sa iyang komunidad. Dito, iyang gipakita ang bukid ug ang dagat. May mga nagtrabaho usab nga mag-uuma o mangingisda. Ug mao kini ang ilang lungsod. Dayon, iya usab kita gidala sa ilaha nga barangay hall. Diin, nasugatan niya si Kapitan Oscar. Ug mauusab kini ang ilang munisipyo. Gilibot niya ang eskwelahan, simbahan, hospital, merkado ug plaza. Si Omar naghisgot sa ilahang nagkalain-lain ng mga kalihukan sama sa pesta. Ug ang mga tao nga nagtinabangay. Sa komunidad, adunay nagkalain-laing klase sa pamilya. Ug ang pamilya ni Omar nagpuyo usab sa komunidad. Mauna kadto ang katapusan sa storya. Kinsa gani ang pangalan sa bata? Sakto. Asa man kita gidala ni Omar sa istorya? Sakto gihapon. Unsa man ang makita nato sa usa ka komunidad? Very good. Maayong pagpaminaw mga bata. Akong tambag kaninyo na magpadayon sa pagtuon aron makatuon. Sa sunod na pud nato nga panagkita. Amping!